Daghan ang nahitabuan ani nga ang yuta nga napalit gipabarugan og pangan sa laing tawo. Gumikan ba kaha sa kasuod o dili ba tungod sa ilahang kasabutan ang tinuod nga tag-iya mao'y ni bayad sa yuta pero dili iyangan ang nabutang sa tax declaration, dili pod iyangan ang nabutang sa titulo ug uban pa mga dokumento sa yuta didto kini gibutang sa pangan sa tao nga ni barog sa iyang yuta. Sa inato pa dami gigamit lang tong tawhana nga dami dili gid mao tinuod nga tag-iya apan mao ni barog isip tag-iya sa yuta. Karon unsa may epekto niining mga yuta nga gipabarugan og dami? Unsay epekto niini ngadto sa tinuod gayud nga tag-iya o sa nibarog lang nga tag-iya? Og dunay panaglalis og dunay panagsungi, natural kinahanglan duna gyud tay makit-an. Og dunay mo question kung kinsay tag-iya sa yuta, natural ang una gyung hatagan og gimbug-aton sa ato ang balaod ug unsay ebidensya nga napatik sa papel. Ug naglalis kinsay tag-iya sa tax declaration, natural hatagan og igong gimbug-aton kung kinsang pangan ang nabutang sa tax declaration. Kung nagsungi kung kinsay tinuod nga tag-iya sa titulo, natural ang hatagan og igong gimbug-aton sa balaod ang ngan nga nabutang sa titulo. Busa, sa realidad, tinuod ang tag-iya sa yuta kadtong nibayad sa butang, maog yung unta na. Pero iya hamang gipabarugan og laing tao. Okay ra na og sa panahon nga magsabot ang tag-iya sa yuta ug ang iyang dami, musugot ra pud tong dami nga ibalik niya ang yuta ngadto sa tinuod nga tag-iya ug ibalhin ang tax declaration og titulo ngadto sa ngan sa tinuod gyud nga tag-iya. Daghan ang nahitabuan nga maayo kayong sabot, gibarugan og laing tao ang yuta pero sa panahon nga ni demanda na ang tinuod nga tag-iya sa yuta nga iyahang kuhaon ug ibalhin ang pangan niya, ang tax declaration nga nabutang sa iyahang dami ipapalhin sa iyahang ngan, apil na ang titulo, uy, ang dami dili naman musugot kay sa ebidensya siya man di ay tag-iya sa yuta. Kanay problema no? Busa labing maayo nga ayaw lang ninyo na isangit-sangit pa ang kanang inyuhang pagpalit og yuta o kwalipikado kamo sa balaod nga mo angkon og yuta sa Pilipinas, ngano isangit-sangit pa man ninyo og laing tao, idiretso na lang na sa inyong ngan kay simbako ug magkasumpaki kamo sa dami na disgrasya ka, dakong labad sa dako kanang husayunon ngadto sa korte.